Higala, kumusta og mayong adlaw kanatong tanan. Welcome na usab sa atong pagpanag-uban sa atong OFW Cebuano o kining atong programa diri sa YouTube. Ato kining gihimo alang usab sa paghatod sa pulong kadto na sa atong makigsuonan nga mga OFW naa sa lain-laing mga lugar karong mga panahona, sa lain nagkatag sa lain-lain nga lugar sa tibuok kalibutan. Ang uban mga seaman, ang uban mga naa sa land base nga nagtrabaho sa Middle East, ang uban na diri sa Asia, sa Europe, o ang uban naa sa Amerika. Mga Cebuano nga OFW. Ug sa tanan natong mga Cebuano nga mga speaking people diri sa tibuok kalibutan. Kini na usab inyong higala si Brother Lloyd Galion. Pakiguban kaninyo maghisgot sa mga espirituhanong butang ug apil na ang mga butang nga naglangkob sa atong palibot. Sa biagi na to pagpanag-uban, naghisgot ko sa refleksyon sa milabay nga Semana Santa. Panhuman naman to, part to sa Seven Sayings. Pero karon ang ako lang hisgutan karon kini lang relevant sa nahitabo nga corona virus, kining COVID-19 nga mo'y naghatag og kaguliyang sa tibuok kalibutan karon. Now, dili ko maghisgot sa panghitabo sa ubang mga kanasuran, kawa ko kahibaw sa gyud kalalom ang panghitabo. Ang ako lang dunggan sa mga balita nga kuyaw na kaya nahitabo sa Europa o sa Amerika. Hinoo dili ko maghatag detalye niya na ang akong mahatag ang dinhi lang gyud sa atong lugar sa Pilipinas o sayod ko mga Cebuano speaking mga kaigsuonan nato gusto sa basayod. Actually ang nahitabo karon gisirado na ang mga borders nato, do na nay quarantine o quarantinas, na ay gikinahanglan nga papel nga ipakita na to, quarantine pass kung gusto tang matog lain-lain mga lugar. Sirado ang mga pisina, ang mga non-essential nga mga services, walay barbero, wala kayo ga drive tungod kay wala kayo ga biyahe sa mga jeep, sagaran ga taxi lang o mga private. Ang mga kaigsuonan nato nga nagtrabaho sa mga eskwelahan nga nagbaligya-baligya lang o katong ginagmay low income jobs, wa na gyud trabaho karong mga panahon na. O daghan kay nawad ang nagtrabaho, nagsalig na lang sa gobyerno sa ipanghatag unya. Mao na problema karon sa gipanghatag, asa po dapit na kuhaon o ginsa po'y matagaan, gikagubtan pa na karon. Ang ako lang nasayran nga lisod na gyud karon ang pagpalit sa mga nagunang palaliton o bisaka sab ang presyo. Pananglit ang presyo sa saging kaniadto 40, 50 karon tag 70, 90. Daghan ang misakay sa panahon, nagbaligyag mga mahal sa mga palaliton. Og akong nasayran nga gisirado usab sa lain-laing probinsya para pananglit sa Bukidnon, gisirado nilang ilahang probinsya. So I don't know kung pipila na lamang ang nagasulod nga mga produkto. Labutang tag kining sa bugas kay asa ko nasayran nga gi-freeze nila ang pagbaligya sa bugas, o kung wa ko masayop gi-left na to nga freeze o gibaligya na bugas diri sa Cagayan de Oro. Pero sa pagkakaron, ang mga tao doubt pa kay nagsigig saka ang palaliton. Karon lisod bang itaon ang mga prutas, nagmahal. Hinoon na price freeze mga igsoon. So, grabe nga kalisod o kaguliyang kay kining kadaghanan sa mga tao wala na mapuy trabaho, wala na income, init nag-ulo. I don't know kung unsa po'y mga mahitabo kay sa akong nasayran dili pa gyud bubalik sa normal ang panghitabo tungod kay dili pa man lagi allowed ang pagbalik sa pagtrabaho. Sirado pa ang mga mall, gawas lang sa mga groceries, mga merkado open pero malagi na stricto sab ang kining gitawag nga paglagiay o kining gitawag og distancing, social distancing. So mao ni karon mga igsoon ang sitwasyon diri sa ato ang lugar sa Pilipinas. Unsa may significance ini diha sa pulong sa Dios.
Sa ako lang pagsabot dinhi igsoon, dugay naman ta sa pagtuo. Di ta maghisgot og reliyon kay wa may reliyon nga makaluwas. Ah, para nako doon pagsulay nga niya sa tong palibot. Dili talag saon kini nga panghitabo. Ngani makaingon ko nga panahon kini sa pagpanudya kay siyempre naagi mensahe nga gusto ipaabot sa Dios sa matag usa ngano nga nahitabo kini kay masayod kita nga sa taas nga panahon dili man ta malimot nga ang Dios makig-istorya gyud sa tao o naagi mga pagbadlong nga gusto niyang ipaabot. Dunay mensahe nga gusto niyang ipaabot. Para nako ang mensahe dili pareho sa matag usa. Tingali sa usa ka OFW lahi ang imong mensahe nga madawat niini nga kalisdanan. Iputang talang gusto siya nga maduol ka pagbalik niya o gusto niya nga tambalan pagbalik ang imong pamilya o gusto niya nga ibalik kanimo ang kusog pisikal nimo nga panginahanglan kay wata na sayod matag usa karon lain-lain ang panginahanglan karon lain ang panginahanglan sa tao gikinahanglan ginato ang Ginoo karong mga panahon na Ginoo ra gyud makasulbad nining atong mga kalisod karon wala pay nakita nila nga tambal nining coronavirus o tanan nga mga tao daghan na kayo nga problema nga niabot karong mga panahon na tungod lang ini kay bisan gani ang mga tao karon dili ka lakaw dili ka basta-basta gwan paralyze ang dagan sa kalibutan karon o para nako do nagigutom mahitabo nini kay daghan mang walay trabaho ang pagbaligya po sa mga pagkaon limitado ang pag-move sa mga produkto limitado walay mga biyahe ang mga industriya sa tanan nga mga industry mga hotel sa panay restaurant o airlines paralisado naman so doon paghagba sa ekonomiya nini so kining tanan migsoon dili man ko eksperto nga mo imo kan ninyo ang ako nga gusto nga masayran nato ni adlaw karon sa pagpanudya sa Ginoo so ato karong dalhon ang atong kagulingon diha sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios kay ang pulong sa Dios nagyon kanato nga duol kamong tanan nga nabug-atan kay papahulayan ko kamo mao kana ang invitation ni Jesus sa ato nga muduol kita kaniya kay arong tagaan kita kapahulayan so matag usa ka nato daghan ta giatubang nga mga lain-lain nga mga problema pero ato nang iduol sa atong Ginoo ug ato pangayoon ang kapahulayan sa financial sa physical so maigsoon sa di pa nato nitapuson tuguti ko nga magampo gamay para sa matag usa nga naminaw karon amahan nga langit noon recognize kami sa imong gahom Ginoo nga naa kay mensahe nga ipaabot taliwala nining kalisdanan karon nga among gibati tungod sa krisis sa kalibutan para lang nini ang naminaw karon nga usa ka OFW nga naa karon sa iyang gitrabahoan o asa man siya karon nga dapit tubag ka Ginoo ang iyang mga pag-ampo o makigsulti ka Ginoo sumala sa mensahe nga gusto nimong ipaabot diining kalisdanan nga panahon gikinahanglan namo imong presensya kining tanan among gisalig diha lamang sa ngalan Hesus amen igsoon kung napananginan kanini nga broadcast sa YouTube kanunay pagsunod diri sa atong pagpanag-uban i-type sa imong screen o sa imong Google ang o diha sa YouTube OFW Cebuano o pwede nimo i-type ang OFW Cebuano Bible Study. Salamat sa imong pagpaminaw.